Tudluan ta mo o how to be a vlogger 101. Cellphone, of course, dapat na kay cellphone. Kaya kung wala kay cellphone, of course, kung saan man mo pag-vlog, no, dili na mag-video go. So for today's video mga kabalinatics to, tudluan ta mo o kung saan pag-set up sa inyong vlog. Ako mong tudluan sa akong mga nakatunan based po sa akong experience o mga gipanggamit na ko karon sa akong vlog. So, mag-start na ta. Una, dapat na kay. So, ang gamit sa GorillaPod actually, kay wala ako siya gamit, sure lang. Bitaw, ang gamit din actually, niya kamo siya stand na ibutang nimo, mo na siya. Anywhere, kung asa nimo ibutangan na ay hultin. Kunitanan. Bastos. GorillaPod plus phone holder. Tada! Third, dapat na akay cellphone. Of course, dapat na kay cellphone. Kaya kung wala kay cellphone, of course, kung saan man mo pag-vlog, no, delete na mag-video go. Tada! So, nabutang na nato ang ato ang phone. So, fourth, actually, dili ni siya required na mapalit mo. But, ang gamit lang magunan niya is makapugong siya sa mga extra nga mga noise sa atong environment. But, kani siya, kailangan gini siya tiguman kay expensive magud siya. Tag 889 ang isa. So, boya mic. Ang gibuhat kay ako siyang gisulod sa mount, and then i-roll mo siya, kaya mo siyang i-close. Perfect. So once nga mubuot na siya, it's good to go. So that's it. So naana kay ninyo ang cord gikan sa iyang microphone here at the back going to your smartphone kani. Mo ni siya beginner's guide. Mo ni siya dapat ninyong at least naa. And before day ko malimot mga kabalinatics, no, kung mag-video day ka, it should be landscape, not portrait. Kaya ang explanation daw ko na kung portrait, in-edit ni mo, by the time nga i-play ni mo or i-upload mo siya sa YouTube, ang mga viewers maglantaw, mag-ana, kuwang ang ilang screen, so meaning na i-black diri sa isig kakilid. So I would suggest mga kabalinatics nga, imo na lang i-check yung portrait kay para convenient siya sa imong mga viewers. And tudluan ta mo o how to be a vlogger 101. So, kung mag-video yun ganun, make sure nga ang inyong eyes dira sa inyong lens. Kaya nga no, it's like you're talking to a real person or you are talking to your audiences. So, mura na siya, una-unaon mo nga mata na siya sa tao. Kaya ang uban man gud ang nakasayop magudpud sa ubang vloggers, diri sila maglantaw sa monitor or sa ilang screen. So, for example, parehaan ni what's up, mananap si Donya Baliana na sa new welcome sa akong channel na compared sa what's up, mananap si Donya Baliana na sa new. O diba? So, i-discuss na ko ninyo kung unsay dapat ninyong may bawaan as a YouTuber sa mga pag-upang vloggers o sa mga nag-start pa mag-vlog o sa mga na-plano mag-vlog. Nari ko Facebook page kung gusto mo nga mo bisita sa kong page para makabalo mo sa ganap sa kong kinabuhi at tulang muna i-pack Donya Baliana.
i-like ninyo akong page. Kung gusto mo mapil sa mong group chat, palihog na lang po kung PM sa akong personal account or PM ako ang page kay para ma-add mo sa mong grupo kay di mo kayo. So, ato ang topic da ay karon kay how to start your vlog. Gikuha ni na ako siya based sa akong experience. So make sure nga na mo creative idea. Something nga ikaw ra ang naa. So for example, ang imong name, dapat maghunahunang ka og unique na name nga ikaw ra nga wala ang uban. Second, consistency. So meaning, consistent ta sa atong gipangbuhat everyday. For example, kung passion yun na ang vlogging, kung ning-promise ta nga mag-upload tag video once a week, ato dyan ang buhaton. So, consistency lang yun ta din dapitan. No? So, kung consistent ta o create o content, himo video upload sa YouTube, mo-grow yun ang ato ang channel. So, actually, walay vlogger nga nag-start o 1 million diretso, no? So, ako nag-start ko og 0, hantod ganun ko 10, 11, hantod na 50, hantod na 100, hantod na 200, hantod karon nga nabot na ko dapat na i-niche. So, when you say niche, unsa dito ng niche? Kung niche nimo, unsa may murag naa ka nga walang uban. For example, kung taas ka og sense of humor, kung hilig ka magpakatawa, hala, ipagawas na sa imong YouTube na magpakatawa ka sa mga tao. Kung ana rin na siya. Kung serious ka nga pagkatawo, okay rin na siya. Pero, mas mayong na, entertaining sad ka. Kay para po, malingaw sa ang imong subscribers o viewers, dili sila ma-bored sa imong channel. Dedication. And, of course, commitment. Dapat na kay dedication, commitment kay imo guning gisudlan. Dili bit daga na magkay kung naibawaan nga mga aspiring vloggers bitaw karon ang uban friends nako dili na lang nako ipang mention. Pero ano ba mag-start magsulod-sulod and ma-shock pa lang ko nga ha. Ning sulod ka ani murag ba create lang ga. So mas maayo jud na nga mintras imong gisudlan padayon lang jud kay para naman po na niyo. Of course, documentation po na siya kay matiguang na ka kay video lang tawon sa YouTube nga ay ningagi day kag pagkaingon ani di ba? Be original. Piracy is against the law. Piracy is dapat imong mga content gikan yun nimo dili kay gikan sa uban dili gikan niya ana. Though pwede ka magkuha og idea niya pero dili not to the extent nga imo na gyud pong sumuon tanan nga mura na gyud kag copyright. Actually, dira ka mangitag idea sa uban but not literally nga tanan lang gyud yung sunod, okay? Dapat entertaining ka. Kaya nga no, number 1, mulantaw ang mga viewers o imong subscribers nimo. Dili tungod kay ganahan sila mulantaw nimo. Mulantaw sila kay tungod ang katong title sa imong vlog, entertaining paminawon and interesting sad sila. So by the time nga ma-entertain sila, ganahan na din na sila magbalik-balik sa imong channel. Quality content. So dapat na kay quality content. So unsa dibot pasabot anang quality content? That fact, dapat na ay masabtan ang imong viewers o subscribers. So mainly na sila makatunan ng lesson sa imong gipang storya karon. Pareha karon nga istorya ko. Dapat may nakatunan share lang. So ana ba dapat ana lang muna kay makatunan, nasa ko'y makatunan. Dapat goal-oriented ka. Kay kung goal-oriented ka, meaning to say, na kay goal, na kay tumong. So for example, nag-start ka vlog, imong tumong ka, mabot ka 1,000 subscribers, at least 1,000 subscribers, imo nang paningkamutan nga mabot ka na, kay para ma-monetize ka, kwarta ka, yun ana, rin siya. So na kay goal, marami pang lantaw nga. Anong isulod magkani? Of course, kay gusto ka nga mabot ka ani. Diba? And one thing ako nakatunan sa akong vlogger na friend nga si Lady Kagitan nung ayaw pag-vlog, it's because ganahan ka maka-receive og sponsorship, ganahan ka musikat. Pag-vlog, it's because you love vlogging. Dili ka mag-vlog tungod kay nakay gi-appas, nakay gi-after, like war time yun na. Kaya actually, dili bigid sa yun ang vlogging. And when you vlog, dapat dedicated ka. And when you vlog, dili ra kay kwarta rin muna na
tungod kay mag-vlog ka, kay again passion mo ni mag-vlog. So, there you have it, my Balinatics. Thank you so much nga nagpadayon yung maminaw paglantaw sa akong channel. And, you know, kanang happy kaayo ko kay murag tungod aning vlogging no na confident ko actually sa una-una kay kuli ko ganan matubag tao kanan speaking but karon na vlog na ko na free ka and dagan kag mastorya nga mo na. So I guess that's it for today's video mga kabalinatics. Ayaw kalimutang subscribe, like, comment sa akong channel. Palihog ko ring sa kampana kay para ma-notify mo sa akong video. Katulgon ako, mawara to. Bye!